guys, welcome back to my channel, Nening Payat Vlog. So now, manihapon ta mga ka-slim. So ayan, ipakita na ako sa inyo ang amuang panihapon. Apa guys? Tara na, kainan na. Sikaw na Danila. Basayo lang pagkatod sa video na mo. Yan. So, let's eat. Lumpiang gulay. Budel fight to, budel fight. Para walay hugasan. Diretso lang. Hindi pa mahigasan ka gamay. Tao na ay gamay. So, kaon ta. Kaya lang. Alang kaya? Alang kot. Wala yung tugang. Alang kot na. Alang kot. Kami. Tuslit. Alang ka. Tuslit. Deprived na ulo. Tuslit ba? Saan na? Tuslit ka na. Tuslit. Kaon ta guys. Mga kasun, kaon ta. Kaon. Gutom na na. Lamig mo pa ang namin ba? Kaon na ito. Dapat di ay na atong butang nimo sa ana o naman dito. Indot yun natin katong taas na stand. Stand. Yan ang Makadaog da na. Mag-tweed na ta. kasi may mga pag-stand kaya para di na ko mag-listen. Sponsor. Pagdulog. Uy, nangin na lang. Ginawang ulam yung clover chips. Yes, Moncher. Okay. Dami ka naglasa ang 1.5. Ang batang chip ko ano na. Mini, kahapon. Ang hita mo lakay ikuan ka na. Mainom na. Ha? Ang batang 1.5. Basta ba yung kabulit? Magno kayo, lang tayo? Hindi pare. Maruya. Nagkuhan itong liyong na ako, no? Katong allergy din, no? Nagkuhan din ang allergy din, no? Madilim lang. Marami ito. Diba? Madilim lang. Hindi ito yan. Nakawala ko nila. Masyado wala. Ay, ang tubig. Wala ka? Ang tubig. Ay, yan na ka. Nakita ka lamok mo na ako? Gusto mo lamok. Ay, tao sa balik.
Ubus na ang Ayaw. pagkain. Ha? Kasayang. So, thank you guys. Salamat sa inyong pag-uban sa among pagpanihapon. Abi na ko yata. So, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Nening Payat Vlog. So, God bless guys. Good night. Bye-bye.